Dili lang pagpananom ang giingganyo ni Gobernador Gwen Garcia sa mga tunghaan nga musalmot sa sugbusog program sa Kapitolyo. Aduna siya'y hagit sa mga pampublikong tunghaan nga makamugna og pagkaon o produkto nga gikan sa ilang mga naani sa ilang sugbusog garden. Andam og naghinam-hinam ang mga tunghaan sa lalawigan sa Sugbo sa pagsalmot sa sugbusog program sa probinsya. Ang sugbusog alang sa mga eskwelahan ilunsad na karong unang semana sa buwan sa Abril. Ubos sa maong programa, mag-indigay ang tanan ng mga pampublikong tunghaan sa labing nindot nga sugbusog garden. Nakigtigom si Gobernador Gwendolyn Garcia sa 11 ka mga Schools Division Superintendent ni adtong Marso 25. Ato sa maong tigom, mipadayag sa ilang commitment sa pagsalmot sa sugbusog ang mga magtutudlo. Ubos ni ini nga schools category, makakuha ang mga tunghaan og dugang puntos kung makaproseso sila og pagkaon o produkto gikan sa ilang mga naani nga utanon og tanom. Matod ni Department of Education Region 7 Director Salustiano Jimenez, nga dili lang mabisi ang mga magtutudlo og mga tinunan sa pagpananom. Makatabang usab kini sa ilang panglawas. Now it actually really helped the well-being of the learners. No? This will possibly enhance the school's beautification. It also helps the health aspects of the learners and the personnel of the school, both the teaching and non-teaching personnel. Ang sugbusog competition sa mga tunghaan lahi kini sa kasamtangang sugbusog competition karon sa mga local government units ug mga barangay ug purok sa tibuok lalawigan. Nahuna-hunaan ni Gobernador Gwen Garcia nga ipahigayon ang sugbusog sa mga eskwelahan dihang iyang nakita dito sa lungsod sa Tudela. Sa barangay Daan Sikante nga ang mga magtutudlo mismo maoy mangunay pagpalambo sa ilang nursery. Sama sa naunang sugbusog nga nahimo ng malampuson, ang Kapitolyo gihapon ang mang-apod-apod og mga binhi sa mga utanon ngadto sa mga eskwelahan. Mahimong magtanom sa ilang backyard o tugkaran ang mga eskwelahan kung adunay luna o mugamit og mga recyclable materials nga mahimong tamnan alang sa containerized gardening sa mga tunghaan nga limitado ang lugar. Aduna pod sila'y makuha nga dugang puntos kung aduna sila'y mga yerbas, lamas o mga medicinal plants, makatukod o vermicomposting o makabuhat o aquaponics system. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.